Uy. Unsay salani? Sige. Oh. Kasalanan nimo? Sige. Oh. Satur, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Satur, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Satur, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Oh, pala. Warm up pa lang ha. Kailangan pa ito mag-away? Kailangan pa ba ito mag-away? Saan yung nakasalanan mo? Nakasalanan mo! Oh. Ayaw, hilak. Wala pag-ani ko. Oh, kali ha. Dalawi ang kayo sa Diyos samahan. Oh. Kanangay ka na mo hilak. Say salani. Unsay salani. Sabot ka? Nagkasabot ka ba? Usa man ka in English? Okay. Oh, say salani. Oh. Saman. Gusto mo doble? Doble? Okay. Ikaw gusto ko salan, no? Oh. Oh. Lami? Say salani. Ha? Kung say sala. Satanas. Lami no, Satanas. Oh, lami. Satanas. Oh. Say salani. Unsay sala? Unsay sala? Unsay sala? Oh, sakit? Sige. Hindi ka mutugan unsay salani. Unsay salani? Ha? Unsay sala? Sige. Unsay sala? Unsay sala? Unsay sala? Unsay sala? Oh. Sige. Satanas. Satanas. Unsay sala? Oh. Sakit? Unsay sala? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Oh. Okay. Satur, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Sige. Okay. Ha? Saman. Satur, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Satur, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Saman. Pugutan ka? Ha? Pugutan ka? Say salani. Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Ha? Oh. Di ka mo tingog ha? Sakit man ka. Gusto pa sakit, nadagahan. Oh, sige. Kung tugan? Say salani.
Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Nagkasalanan nimo? Ha? Nagkasala ba nimo? Ha? Nagkasala ba nimo? Ha? Ha? Ngano imo man nagyani? Ngano imo man nagyani? Ha? Ngano imo man nagyani? Ha? Oh. Sama gusto na ng taga-pugutan. Patient ka? Ha? Mga ikong pasaylo sa Ginoo dili. Ha? Oh. Di ka? Tingog. Kinsa ka man? Ikon sa manin nimo. Ikon sa manin nimo, di ka mo tingog. Ikon sa manin nimo. Ikon sa manin nimo. Oh. Ikon sa manin nimo. Tani sa lasay mo. Sama ka ba? Isulan ka? Ha? Isulan ka ba? Isulan ka? Wala. Nagbayad ni sa imo? Ha? Di ka mo tingog. Sama? Nagbayad ni sa imo? Ha? Nagbayad ni sa imo? Di ka mo tingog. Sama? Okay. Gibayaran ni, wala. Ikaw lang nagbuhat ani? Ha? Oh. Ano man eh, nasuya ka? Ha? Nasuya ka? Tagasa ka? Tagasa ka? Tagasa ka? Kasamay mong kasayanan ni. Ha? Usay kasayanan mo? Usay kasayanan mo ani? Ha? Usay kasayanan mo? Si. Si. Usay kasayanan mo? Ha? Natutunaw ka diya? Ha? Ha? Usay kasayanan mo ani? Usay kasayanan mo? Oh? Usay kasayanan mo ani? Uy. Tanuway man de. Buutan lang inalaon ni mo. Silingan ka o parinti? Silingan ka parinti? Kauban ka? Sulti. Kauban ka sa trabaho? Ha? Dito kabuhian? Dito kabuhian? Buutan lang yung mga yun? Ha? Saan? Ha? Tunawon ka? Ha? Oh. Ha? Tagtangon ni mo dili. Tagtangon ni mo dili. Sunod ta kag botelya. Kauban ka? Ha? Tagtangon ni mo dili. Ha? Di ka? Di ka? Tagtangon ni mo dili. Ha? Sige. Satu raripo tinit opera rutas salvame. Satu raripo tinit opera rutas adunadam riut ugnat sa ugnat tadasal Kriston Dion Indiom abi mabili mabiste sa litator Adam Angola sa gabi. Oh, hindi ko mo kanta na. Hindi ko boses. I have a nice voice. I know. Ha? Oh. Saman. Ha? Surrender ka na? Oh, pangayo pa sa ilo sa Ginoo. Ha? Sunod. Satanas. Sunod. Ha? Oh. Come on. Pasaylo ako. Dili na ko musunod aning luwasa.
Okay. Gibutan ka pa sa ilon. Tagtangatan na imong gibutan dire. Dire. Kahina. Kunasa. Tagtangatan na. Ipta na, ipta. Pang-ipta ng mga anak. Tanan ha. Oh. Isa man na, tunog og kahoy o isda. Isa man na, tagtangan na. Isa man na, tagtangan na. Isa man na, tunog sa isda. Ha? Isa na. Unsa na siya? Unsa na? Ha? Masakitan man day ka? Labaw ning ano? Saman, balik ko ning mo sakit na gata. Ha? Aman! Ani ako? Itinataas kong kapadal-banalan ni mga naman. Himo akong instrumento ron kaning sakit na gihatag ni Satanas na Diablo. Mubalik ko sa kagatos ka beses sa gibigyanan niya sakit. Amen. Oh. Saman. Isa na tunog sa isda. Sama na imong gibutang. Unsa na imong gibutang? Dika? Sama na. Unsa lang imong gibutang? Ha? Kantangan na tanan. Unsa ni? Oh, unsa ni? Tunog sa isda, unsa na siya? Ha? Di ka man mutubag? Oh. Di ka gusto? Oh. Di ka gusto, di ka mutubag? Unsa na imong gibutang? Unsa na imong gibutang? Ha? Di ka mutubag, ha? Lagot ko nimo da. Oh. Sana mo gibutang? Sana mo gibutang? Kahoy? Tunog sa kahoy. Oh. Tunog sa kahoy. Tagda. Ayo pa diya. Kita ko na. Kita ko. Ha? Sana. Unsa pa man ang imong gibutang sa ulo? Unsa na imong gibutang sa ulo? Wala na. Ayaw pagpiling sa gamay, ha? Oh. Tagasa ka. Di ka kabuhian. Tagasa ka. Silingan ka nila. Mga yugyod mo, no? Naalam mo ikaw ang gamay, yung gamitong dautan. Ha? Pinagaron. Usap ka pa? Oh. Usap ka pa? Ha? Ikaw nag-ano sa akong amiga, no? Ikaw nagbutang, no? Ikaw, no? Ikaw. Tangtangan na, ha? Kabalo ko. Kikita ko. Ha? Tangtanga. Tingtagay pinagi saya. Sa akong amiga. Tangtanga tanan. Kita ko, ha? Oh. Pugutan ta ka gulo. Oh. Sayang bana. Gibutangan nimo? Gibutangan nimo yang bana? Gibutangan nimo? Tangtanga pati yang mga anak. Tangtanga tanan. Oh. Kamay na lang patyon ta ka. Oh. Patyon ta ka. Ha? Oh. Tagtanga. Tandaan niya mong gibutang sa ilang pamilya. Tagtanga. Ha? Pati sa akong amiga. Oh, tagtanga tanan. Sa iyang mga anak. Tanga. Oh. Tagtanga. Ayaw ko daya. Mangkampun mo sa Satanas. Hotda na. Kaya nga akong mga amiga, magreklamo gani. Di talaga pa sa ilon, ha? Oh, tagtanga na hotda. Oh. Karon mo usab ka pa? Di na. Nga naman, lami. Sakit? Oh, sakit man di ay? Kaya karon, kaya ako man ibalik sa imo imong ipambuta. Ha?
Aron magkatilaw ka kung sa imong gipangbutang sakit. Oh. Kala mga di malas nga ilang pamilya. Kuha na, kuha. Kuha. Di ka lagi magka-eskapon na ko. Ang tangan na tanan. Oh. Tapa? Paano inay ka naman mo trabaho? Ha? Ano inay man na? Okay, paspasi. Kay, ikapoy na ko kay, mahal ka ba akong tubig? Okay, paspasi. Ayaw gilak-gilak ha? Ayaw gilak-gilak. Saman? Ha? Iuhaw ko sa imong kalaki. Ha? Iuhaw ko. Parot na? Kaya mga anak, imo na gitagdangan. Parot? Sigurado ha? Sigurado kay pag mabalik ni, bantay ka. Wala na. Saman. Parot na. Ayaw na balik ka. Pagbago na. Ayaw na pagbuhatin na. Oh. Tabang kapag panambal sa COVID. Ha? Day.